Wa nga eh, basta magkuyog tang duha ba. Makumpleto jud akong adlaw. Murag manay giingon ba nga, ika na jud para sa kuha. Kay kung mahimo ti kang asawa, pakaslan ti ka sa tanang simbahan. Hay nako nimo, Migo. Patuli sa Migo. Ay, kay murag no na jud kay ka sa atong barangay, Migo ba, nga wa jud kay tuli. Nya mahadlok man ko magpatuli be. Makuyapan ko makakita ko kutsilyo. Ay, bala ka, Migo. Kay naay kutsilyo akong papa, Migo. Hait kay to. So, ay kabala ka. Ako'y mogulgol diha. Gulgul. Oh, ako'y mogulgol, Migo. Ay kabala ka. Dili wala Nya, ay sakit. Hinahinayon ra na nako, Migo. Nya kanang kung matuli ko nya. Ay sus, kung matuli na gani ka, Migo, diha na nga tayo, Migo, nga sugton ti ka, Migo. Ay kabala ka. Tinuod Sige. jud ko na, Migo. Sige, paghuwat diha. Agwanta, agwantahon nako ang kasakit. Ang importante maangkon lang tika. Ay sus, Migo, huwata ko diha, magkuha ko sa kutsilyo ha. Huwata ko kay ako'y mogulgol ana. Patay matuli naman jud ko ani. A few moments later. Oh, di ana ha. Ay, Antik jud kaayo ni. Hinabkabilin pa na sa akong mga ginikanan. Ginervyos mo ko. Ay sus. Kait ra ba? Oh, sige na. Plastada na diha. Hubuan na kay magsugod na ta. Oh. Oy, unsa naman tao ni, grabe na ba na nakakubalon oy. Bi, madaba ba kani sa akong kutsilyo no? Di ba kani maputol ni akong kutsilyo ginulgol ani in town, bi. Ay pagluhag ha, ay pagluhag. Hinahinayon ra tani, hinahinayon ra tani. Ay sus, saba sa daan ng tawhana. Hinay ra jud kay unsa may gusto nimo? Sugton ti ka or magpatuli ka? Magpatuli na lang. Oh, paghilom dia. Hinahinayon ra tani golgol. Agay. Sakit kayo. Ganun tawhana. O paghilom gol. Agoy, kasakit. Hinahinayon ra lagi tanan hilom, hilom. Agay, kasakit. Kasakit! Kaihi man ka, oy. Pero okay ra, okay. O pag hilom na hilom. Okay ra, lami ba niya imong ihi day? Nakaihi ko sa Pero kasakit. okay ra na bi aton tiwason, aton tiwason. Agay. Grabe naman sa kay pangihi. Ay, nagud sige ka. Sagit-sagit diha, oy. Lami am kag ihi, Migo. Sige, paghilom na atong tiwason. Agoy! Last hunat. Okay. Last hunat. Agay! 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 Murag naay natangtang. Migo. Murag naputol man ni Migo. Naputol na! Naputol! Luhag man gud kaayo ka. Nawa, tungod sa imong kaluhag. Naputol na nung una siya. Di lagi na akong saagit, Migo. Sus, nauna sa bahala ka di, amigo, oy. Bunti man gud imong langasan. Agoy! Kasakit! Yun, kasakit! Agoy! Ay, agay! Samot na siya na ibabay mo sugotan ni. Natangtang mang payong-payong. Agoy, kasakit! Bahalang di ko mag-uyab. Di na ko magpatuli. Agoy, natangtang yung uo.